Sa atong ebanghelyo, nadungog nato ang duha ka account, duha ka stories of faith. Una, ang anak ni Jairo. Actually, ang pagtuo ni Jairo. O ang ikaduha, ang babae nga ginasakit sa pila ka tuig na. Nindot pamalandong o pamalandungan nato. Kumusta man ka ang atong pagtuo? Kita ba nakabaton usab og pagtuo sama sa atong ebanghelyo karon sa usa ka babay og ni Jairo? Nindot kayo ang pulong nga giingon ni Jesus dinhi. Especially katong sa babay nga nihikap ningon siya, makahikap lang ako sa bisti, bisan bisti lang ni Jesus, kahibalo ako, maayo ako. Unsay gituingon ni Jesus? Anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. What can we learn from our gospel today? Usa lamang ang atong mapamalandungan. Kung anaa di ay kita'y pagtuo, anaa gayoy milagro. Kung kita karon, anaa karon sa tumang kalisdanan. Kung kita karon, anaa ay sa tanaw nato nga wala nay paglaom ang atong kinabuhi, gumikan sa mga sitwasyon nga naa kita karon, let's say sakit or unsa pa man ang sitwasyon nga naa nato. If we think na wala nay hope, ang atong ebanghelyo karon nagpahinumdum nga kung naay pagtuo, anaa gayoy milagro. Mao bitawng nindot pamalandungan na usak na penaltihon nga grace builds in nature. Nga ang grasya sa Ginoo naaragid na kanunay. Ang grasya sa Ginoo available kanatong tanan. Depende na sa grasya sa Ginoo kung mulihok nato, kung kita pod nga nature, kung kita nga tao andam bata nga mudawat niini. Ikaduna, andam. Ikaduha, mutuo ba kita or nituo ba kita nga naay mahitabo niini sa ato. Sa atong ebanghelyo klaro og tataw kaayo. Tungod sa pagtuo sa babay nga bisan mahikap lang niya ang sandalyas, ang panapton nga gisulob ni Jesus, maayo na siya. Ni Jairo, tungod sa iyang pagtuo niingon siya, adtua intaw ng akong anak ug hikapa ug kahibalo ako nga maayo siya. Mauna nindot pamalandungan ang ilang mga pagtuo sa atong ebanghelyo karon sa duha ka stories of faith, ang ilang pagtuo nakaayo kanila. Karon mamalandong kita. Kita ba aduna ba usay pagtuo sama kang Jairo ug sa babay sa atong ebanghelyo? Kung nakita karon sa mga kalisdanan, salig kita nga ang Dios anaa gayoy buhaton, nga naa gayoy milagrong mahitabo sa atong kinabuhi kung kita anaay pagtuo. Salig ug ayaw pagduha-duha. Amen.